Maayong hapon, Cebu South Bus Terminal ug North Bus Terminal gipalig-on ang seguridad ug ang mga pasilidad kiniagi og pangandam sa posibleng pagdagsa sa mga pasahero sa pag-abli na unya sa klase. Si Juliana Flores adunay detalye. Juliana? Yes, Munching, naata sa Cebu South Bus Terminal, ongoing ang trabaho sa pagpalambo sa terminal, kini base sa gipaninguha ni People's Governor Pamela Pambari IV na mahatag sa publiko ang malambuon nga serbisyo, ingon man sa pagpangandam sa pag-abli usab sa klase. Sa pagpangandam sa pag-abli sa klase, gipalig-on sa Cebu South Bus Terminal ang ilang mga pasilidad. Gipalig-on ang passenger assistance, adunay duha ka libreng CR, 24/7 nga operasyon sa CCTV monitor, nangandam usab sa security system uban sa tabang sa PNP. Gawa sa South Bus Terminal, gipalig-on usab ang serbisyo sa North Bus Terminal. Gusto ni People's Governor Pambari IV nga hapsay, hanay ug hamugaway ang pasahero nga mosulod sa terminal. Nagpaibaw po sa among preparasyon para sa umaabot nga balik eskwela, which could happen in coming weeks. Ang among gibuhat, we step up our security system with the help of the PNP, CSU and our Blue Guards. And also we strengthen our passenger assistance, like nag-augment yung tao for the help desk, especially sa katong mga bagong estudyante nga muari sa syudad, the incoming freshman, katong wala pa kayo nakasinati sa mga lugar diri sa syudad. Sa administrasyon ni Governor Pamela Pambari IV, gilantaw ang maayong nga serbisyo sa terminal nga gidumala sa Kapitolyo. Munching. Daghang salamat Juliana Flores. Ako si Munching Aux.